Yo, what's up mga manyakis, no? So, karing video din ni kay mag-react ko sa kung uyab na ano, my heart went oops kay nakon siya tong sa uban dagkog tutoy do. Usog daw kay kung react dito pero siya dili. So, karon mag-react ta. Let's go. Okay lang ko. So, atong sugdan, no? In 3, 2, 1. Oh! Wow, oy! Dami oy. Morning, dami. Dako pa yun. Dako kay pagmamahal sa kuha. Uy, bawi. So guys, ayaw magpamili ka ng mga dagkog tutoy, no? Ang piliyon ninyo ka ng mga dagkog pagmamahal sa inyo, ha? Oh. Bayad ani. Kay bulpog daw daan eh. Okay, tapos ako mahinga na no kay basta pahunungon ako mag-video-video. Pero happy. I love you.